Sa ngalan sa Mahal o sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang ugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manosap ka din. So maginuso kita karon tumasala aron maandam kita nas sa oras nato sa misa. Kaya ato paghandom ni San Josafat, Obispo ug Martir. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimon. Isugilon ko sayod ka man nga kini nga laot misalig lahaman sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, wagtana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan na kita sa Diyos ka makakagahaw sa tanan, pasiloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamoyo kami Ginoo, ibubo din sa simbahan, ang Espiritu, na mao'y nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi, alas makalag, iyang ibantayan, aron tungod sa iyang pangama, kami usab nagidig-on sa maong Espiritu, dili maulaw sa paghalat sa among kinabuhi, alang sa among mga kaigsuunan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, mga anak. Kumagani bang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos ang tuod sa kahatulan. Amen. Kinutlogikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Nagdumala kamo sa daghang mga yuta, ug mapagarbuhon nga daghan ang mga tao, nga ubos sa inyong pagmando. Apan kining awtoridad, gihatag kaninyo sa Ginoo, nga labing halangdon. Usisahon niya unsa ang inyong nabuhat, ug unsa ang inyong gilaraw nga buhaton. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios ug sa iyang gingharian, ug kundili kamo magmando sa minatarong, kundili ninyo tumanon ang balaod, kundili kamo magkinabuhi, subay sa kabubuton sa Dios. Mahiagom kamo sa kalit ug makalilisang nga silot, ang hukom maghigpit, ilabi alang kanila nga naa sa gahom. Ang ordinaryo nga mga tao, mahimo nga pasayloon sa ilang mga kasaypanan tungod sa kaluoy. Apan sila nga naa sa gahom sa mga tubang sa usa ka mahigpit nga hukom. Ang Ginoo sa tanan, dili mahadlok kang bisan kinsa, bisan unsa pa siya kagamhanan. Siya mismo mo'y nagbuhat sa tanan, gamhanan siya og ordinaryo, o giangay niya pagsangkap ang tanan. Apan iyang hukman ang binuhatan nga nagamando sa dugang nga kahingpit.
Alang kaninyo, gamhanang mga hari, gisulat ko kining mga pulunga, aron mahibalo kamo, unsaon pagbuhat nga maalamon o paglikay sa mga sayop, kining mga balaang butang, o kung inyo kining atimanon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo nining pagtulunan na, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa, himo ang akong pagtulunan nga inyong bahandi og kalipay, og matudloan kamo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Labani ang ubos ug ang walay amahan. Hukmi sa matarong ang naguol ug ang hangol. Luwasa ang ubos ug ang kabos. Gikan sa kamot sa dautan, palingkawasa sila. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Miingon ako, kamo mga Diyos, kamong tanan nga anak sa labing halangdon. Apan ingog mga tao mamatay kamo, ug mapukan sama sa bisan kinsang prinsipe. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap ka niyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa napadulong na si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus, mga tudlo, kaluin taon kami. Nakita kanila si Jesus umingon, lakaw, og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila hadalan, nangaayos sila. Ang usa kanila, sa pagtanaw nga naayos na siya, mibalik o nagdaig sa Diyos sa kusog nga tingog. Miyapa si hatilan ni Jesus o napasalamat kaniya. Ang mga tao sa mayanhon. Kanya miingon si Jesus, di ba napulo man katao ang nangaayo? Hay naman ang siyam. Nga naman na kining dumuduog,
mawaramay mibalik aron pagpasalamat. Umingon kanya si Jesus, tindog og lakaw, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ungkod. Ang Dios, Dios sa kayuhan, dili sa pagtiwas. Yan po ang Diyos, gamahanan pa sa espada duhay suwab. Yohanon 4:12 o Isaías 10:11. Ngunit ini ang puno sa Ginoo, gamahanan, mabugnaon, mo hinungdan nga kining napulo ka sa lahot nga napakiluoy. Una, napakiluoy sila nga maayo ilang sakit. Ikaduha nga sila dili inalikayan gisalikwa sa katilingban, nga sila makaapil na sa katilingban kay naayo na sila sa sakit. Kaya sakit kaniya itong sanla, wa may kaayuhan, wa may tambal, na pwede siya makatakod kung magkahikap, kadapat. Muna nga, nakita ni si Ginoo nga matunaanon ilang tuyo, napakiluoy sila, kaya hindi lamang maayang sakit, apan aron ilhon sila. Mabalik ang ilang tawhanong dignidad. Kaya kaniadto kung masakiton ka, huwag tambal makaayo, isip ka hugaw o gisilutan sa Diyos. Muna ilang una-una, kung ipalayo sila sa katawhan, pwede na matakda ng uban sa kailang kahugaw. Muna kasagaran sa mga tao, anak, idungay ng buhok, soloobok ka ng mga kagidlay sinina, ingon dayon, rakah, sa ito pahugaw kami. Wala mong dool. Muna hinungdan, nga pait kayong kinabuhi, sa usa ka tao masakiton sa panahon sa mga Hudiyo. Kaya giisip kang hugaw, gisalikwa, wa kay hinungdan, wa di ka mapahimuslan, yun na ba? Isip, nga wa gi. Dautan yun. Ubusa, anyos nakita, sila kahimtang, sige lakaw. Paghiling, ako pa ipakita, nga to sa nga pare. Tuko sila, ay sa liyan paglakaw, paingon sa mga pare, naayos sila. Libay-lipaya sa usa kanila, kay usa taga Samaria. Iba mo ang taga Samaria o mga Hudiyo, di gina makasadorot. Kay, nga no, kining mga Hudiyo sa una, na minyo mga taga Samaria, yung mga pagano, sa ito pag-iisip sila nagkahugaw sa piniling kataw sa Diyos mula sa kahudiyo o sa kasiritas, kanamin yung mga Samarianhon, kaaway na, kontra na, nga naman, kaya po ang mga Israelita, hilabihan magkahagipot, di sila katugot, nga muapil sa pundok, kaya piniling katawhan, balaan, iya sa Diyos, niya kay mga Samarianhon, nagbansa mag-Diyos-Diyos, muna hinungda, wag na, pero ni tungura, nag-ubad silang napulo, usa katag Samaria. Nga naman, kami nagsama ilang kahimta, pulos masakiton sa lahon. O pulos sila na nangayo pakilog. Tanan, naayos sila. Ambot ka ha, pila kabo ka ani ang nibalik. Nagpakita sa ngadto sa mga pare. Sila bakang napulo o siyambra. O ambot na siyam, pila sa kaha. Pagkahit, matngon nga naayo siya o sa siya kalipay mura di balik sa Ginoo nagpasalamat ang uban wala gyud way mga puangon way mga batasan kuman sila tagaay kayuhan sa Ginoo nalimot na sama sad nato usahay taga atas Ginoo maayo kayuhan unya ina naman ibig sa pasalamat sa Ginoo wala na balik kini usa ka Samaria ni balik. So, importante ni ang diwa sa pagkamupasalamaton. Importante ni kay Aaron, muna mahingpit, ang hibit ay kayuan sa tao, nag-agad sa mga siya kamaong mapasalamat. Mapasalamat yun, magamay badako.
nga kayuha yung dawat, pasalamati gid ang Dios. Di ba mga tao nga yung pagitabangan, maayo na, di malimot na di na ka mampasalamat usahay, natuong obligasyon nimo ang pag-ayon na, paghatag ng kaayuhan. Di biya. So muni, hain namang siyam, ang mga Hudiyo, mga way puangod, way mga igabaos. Ikaduha, ibig sa kini sila nang ayo sa sanla, magpaduol tas Ginoo ta. Nalayo din ang siyam, usaray ni paduol sa Ginoo. Tanawara, unsa na ni? Muna usahay, may una-una ako nung maayo. Kada adlaw ikaw mamata. Napasalamat sa Ginoo, buhi pa ka, wala ka uruma. Imo gisangpit ang Ginoo. Bali wala lang, di sula kakaon. Muna kagabi ipod. Pasalamat sa Ginoo, kaayo ang hatad mo. O nagbaso ba kasi mga sala? Muna usap pangutana. Yun sa nimo pagtagad ang Ginoo kada adlaw. Nagpapasalamaton ba ka? O wala ba? O naghiyo ba kang maayong buhat para sa bisag tao? O wala? Bode, masuod. Importante kani manginyuha kay hagit ti matuo sa kanato kita kanunay nga pasalamato sa Ginoo ug mangayo man sa Ginoo gani ug naayo ka pasalamati. Uban nga nangayog main trabaho para makatrabaho karon nakatrabaho na dako na sweldo di naghawit mo simba di na kay mag-ampo nga labi nagmaadunahan na usay hilas sa kisultian di na ka mao mo ilag silingan hadlok pangayuan hadlok huwaman. Amen. Lamanindog daghan kaayo ang gitawid sa Dios kanato ang grasya ang kaayuhan dadto nato nga ato mga pangamuyo nga ato kinaya nga ato kaniya uban ang pagpasalamat ug maingon kita dungga kami. Dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayon nga moalim sa nagusbat nga mga kinabuhi, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga daygon og pasalamatan nato ang Dios tungod sa mga gasa sa kinabuhi, sa pagtuo, sa kabaskog sa panglawas, sa kalipay ug sa mainitong kabanayan, kahigalaan ug katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga sa kanunay magpasalamat kita sa tibuok natong kinabuhi tungod sa gugma nga gipabuhagay sa Dios kanato ug tungod sa iyang pagsagop kanato isip iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo makakaplag sa linain nga paghigugma ug pag-alima sa Dios pinaagi sa ilang kabanayan nga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Nga sila nga nangamatay, mahiusa na sa mga santos diha sa ilang pagsimba sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami. Dios among amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa among kinabuhi o sa bag-ong kinabuhi nga imo gitanya kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod
kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakita sa kaayong away sukon. Mga igsoon, pag-aampo kamo arong kining ato sakripisyo, dawato ng taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawato ron ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdayo paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Maluloy o nga Diyos, ibo po ang imong panalangin ni ining mga halad o diguna kami diha sa pagtuo kanimo. Ang ipadaya ni San Josafat pinaagi sa pag-ula kayang dugo. Kini among ipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Bayo ay mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong batarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay ug makagagahom sa tanan. Away ug matarong kayo no pasalamat kanimo. Kanuna sa tanang dapit kaysa imong santos nga martir San Josafat sa pasunod sa paliinan ni Kristo mihala sa iyang kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatay na padayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili ka to mga huyang ug imo sa nagilig-on aron mahimo sa imong mga saksi pinaagi ni sa Kristo among Ginoo. Ubos man sa mga anghel mga santos sa langit. Nagasayan kami sa iyong himay Diyos sa walihunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitasan. Daikun ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santo sa ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang tanang mga lawas o dugo. Jesu Kristo among Ginoo, pagpasakit sa iyong galing, umikuas ang pan. Pasalamat kanimo. Ipikas, sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingog, dawata kini, di yung tanan o kana. Kini mga akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sasama ang paagi tapos ang paniha pumikwasa sakali sa pasalamat ng pag-usam. Mihata ni ini ngadto sa mga tinunan o biingon, dawata kini, di yung tanan o Panginoon kamoy kanini. Kini mong kalis sa akong dugo sa bago o tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong kalahatan ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kana. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na.
Aron paghandom sa kamatayon na makabanhaw ni si Kristo, naghalad kami kanimo Ama na ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwas. Nagapasalamat kami kanimo to kayo kami giisip nga angayan nga mga tubang. O moalagak nimo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinong nami Ginoo ay masibahati mo kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma o bani Leo 14 amo Santo Papa, Alberto amo Arcebispo, yung makaabang nga obispo, katana mga pari, matibok mo katawhan, kay mo mga tinabo. Hindi mga anak, kay mo kitawagan na kanamigan ng kanabian, sabi na kato mga nahikalimtan, katuway ng ampo ala, kanina yung mantanang kalakotoryo. Sa habon niya na mataas ba ni Kristo, abanaw to sila obal, kaniya. Dada silang tanan sa patuloong sa kahayag sa imunaw, kaluya kaming tanan, labi na katundo na special intention o pahanungdan meaning santos nga misa karon. Yung mga kami angayan, makaambis ka na buhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulah Diyos, uban ni San Jose, ang bana, uman sa mga apostolis, sa mga martyrs, uban ni San Josapat, San Martin de Porres, San Pedro Calungsod, tanang mga santos o mga santas, na nagatuman sa mga kababot o latas sa katuigan. Uban kanila, amay ikaw nga dahi, kung nagamay ikaw nga himayaon, pinani sa Kristo, imong anak. Pinaay kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatagan na kaniya makagagawang amahan diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang lungo o kimaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero mag-ampo kita nga ito, samahan itong awiton ng mga pulong, itulo ka na ito sa atong manunobo. Amahan mo na alas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-ut, dinhi sa yuta, maingod sa langit, ang kalanuna mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaluwa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwa sa kami sa daautan. Mga iyo kami kanimo Ginoo, nga iyo kami luwason sa tanang dautan. At ay kami sa kalinaw ng panahon na tinabangan si mga kaloy. Mahaligay kami karon sa lag mahiliw sa nagasamo at napaabot kami ng malawan sa balik ni si Kristo mananobo. May imuman gingharian ang gahamgang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles sa kanila biliw kaniya kalinaw ihatag ko ninyo. At tanang mga kasalanan ng pasada sa imong simbahan. Sibo sa imong kaabot at ay kami sa mga kalinaw kahiusa. Ika ang bayugali hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kita ang timaan sa atong panag-inigsun. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ini mga kordero ha Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulhang idapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ako ang imong kalawat kanimo. Paano mo lamang o mamaayo. Magampo kita. Ginoo kini pagkalawat nga langit nun, magahatag unta kanamo sa espiritu sa kalig-on ug kalinaw. Ang tungod sa paniingnan ni San Josafat ang among kinabuhi. Ikatahan namo nga mahimayaon alang sa kadungganan ug kahiusahan sa imong simbahan. Kini among gipangayo kina ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawang hutanan, ang Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na misa, dadaan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.